Roma 4:18. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya paglaom nga makaanak pa. Apan unsa ang angay natong buhaton sa panahon nga mawad-an kitag paglaom? Una, hold on. Ayog buhi sa mga butang nga imong gilaoman. Ang ikaduha, grow your faith. Sa panahon nga mawad-an kag paglaom, mao ni ang panahon nga ato ang inaton ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Ang ikatulo, keep going. Ipadayon ang imuhang nasugdan, padayuna ang imong mga plano ug mga pangandoy sa imuhang kinabuhi. Tingali naa ka sa sitwasyon karon nga nawad-an nagpaglaom, apan paminawan ni igsoon. Ang ato ang Ginoo dili bakakon. Iyang tumanon kung unsa ang iyang gisaan dinhi sa atoa igsoon.